Office of Civil Defense nabutang Ipaniguro na sa Office of Civil Defense Regional Office 11 nga ang bugas nga ilang ipang-apod-apod sa mga biktima sa kalamidad di kalidad na ug dili na kinibaho sama sa pipilangan na sinatian. Kinihanggi paniguro ni OCD Regional Director Ednar Dayanghirang sa atong one-on-one interview kaganihang buntag. nagkuha kog sample, giluto na ako gapon sa opisina, gipakaon na ako sa mayor sulay kami doon nangaon mi dito sa opisina gamit tong bugas. So the mayor said, okay, pasado ni tanan. Are we in a position, is OCD na position nga mamili kung saan klase nga bugas? We can haggle with NFA. No? Pananglitan. Ma'am, gusto na mo bagong Will milk. bagong no, bagong bagong galing. na humay. Ah, Nga bagong giling. ah. Bag-o lang gimil. Kay karon man god ang NFA gilahi ang mandate. Sa una, ang mandate sa NFA manage the market. Yeah. Kung taas ang presyo, pwede ipagawas ang bugas. Bagsak, Karon focus na lang gid siya sa disaster. So ang procurement sa humay karon sa NFA, ipagiling nila para sa disaster. Ipundo nila sa ilang bodega para sa disaster. Sumala sa direktor, nakigistorya na siya sa mga opisyal sa National Food Authority nga ang mga bugas nga ipanghatag alang sa biktima sa kalamidad gikinahanglan nga mga bag-ong galing ug di kalidad. Tungod sa memorandum nga gipagawas niya tuong Disyembre tuig 2023, ang mga panginahanglanon sa panahon sa kalamidad andam na sa mga lokal nga panggamhanan. Kung kaniadto dili makalihok ang OCD tungod sa burokrasya nga gipatuman sa gobyerno, partikular na ang mga polisiya sa Commission on Audit ug COA, ang pagpamalit sa mga epektos kanunay madilatar tungod sa proseso. Apan karon napangitaan na kini og pagi nga maihap gilayon og insaktong malista ang magipamalit aron dili magkaproblema sa ilang paglikida sa kwarta sa gobyerno. Ang tibuok Davao Region adunay kapin 5 milyones ka populasyon. Napulo lang ka personahe ang anaa sa Office of Civil Defense. Kulang kayo aron mo serbisyo sa panahon sa kalamidad. Tungod niini, gisugdan na sa OCD ang pag-edukas sa tanang sektor sa komunidad aron adunay siya katuwang og hatagan og kaalam og kapasidad sa panahon sa kalamidad. Nag-agree nami sa NCIP nga ang ancestral domain mga igsuon nato mga tribo tagaan pud sila kaugalingong training o organizing sa ICS Incident Command System para dito mismo sa ilang mga gipuy-an they can act on their own. Even the Muslim community nato, I have talked with the regional director with NCMF, no, we will go Jamaa level, community level sa mga Muslim. So ang agenda sa disaster resiliency dalahon nato dito sa community, dito sa ground. Then sa DepEd, we will pursue the verbal agreement namo with the director sa DepEd nga ang tanang eskwelahan as much as possible will make it resilient. Gawa sa pag-edukar o pagkondisyon sa katawhan unsa himuon kung dunay kalamidad, matud ni Direktor Dayanghirang dakong tabang kung ang matag pamilya kahibalo unsa ang kalamidad nga posibleng moagi sa iyang lugar. O kinahanglan nga ang matag miyembro sa pamilya adunay kaalam aron makapangandam kini ug andam kanunay nga moatubang sa tanang hagit. Unsaon ni Tutong, ni Eugene, ni Philip, ni Archie pagtabang sa Pamilya. atong kalibutan paglikay sa Okay. disaster? Sila nga imong ginganlan. Ah. First and foremost, tabangan nila ang kaugalingon ng pamilya. In what way? First, naka sa balay. Meeting mo mga pamilya. Unsay mga hazard nga atong giatubang sa atong balay. Uy, dugpol tagbalay sa mga laing tao kung masunog na apilta. Okay. You know now your hazard. Unsaon pag-prevent? Butangan na itong pader. Unsaon pag-mitigate? Magsabot na mudaan, pananglitan. Kung adunay sunog, unsa atong imuon. Ug naamoy member sa pamilya nga tigulang, bata, kinsay magdala na kung magdinaganay na. Naamoy tubig, source sa inyong tubig para pag-dipinsa sa inyong kato. Meaning, nag-istorya na mudaan. Go bag! Nakabalo kang go bag? Go bag. That is the symbol of resiliency. Kung 5 mo sa member sa pamilya, dapat kada isa na igubag. Naisulod nga tambal, 3 days na survival. survival, bugas gamay, sardinas gamay. Mga titulo ni Musiyota, nana na diha. Bugas gamay, tambal, solar light, baterya sa radyo, naatay listahan ana di. So, mo na the pinaka-importante tanan. Matag Dabawenyo sa Davao Region should talk about resiliency sa balay. Isip nagpakaba ng katauhan. Ang ayon usab nga mahibalo kita nga atong himon sa matag kalamidad nga posibleng mahitabo. Ug mas maayo nga doon na kitay get to go bag
usa ka sudlanan nga kanunay andam nga makasugakod sa imong panginahanglanon sa tulo ka adlaw sama sa sapot, pagkaon, flashlight, baterya, tambal ug uban pang butang nga atong gikinahanglan sulod sa tulo ka adlaw kung pananglitan adunay kalamidad. Ug labaw sa tanang pagpangandam nga atong himuon, atong hinumduman nga ang pag-ampo nga kita luwas kanunay sa katalagman ang kanunay unang himuon. Edith Kaduay, News 9 Philippines. Stay safe!